Sa makausap pa, mayong buntag sa tanan. Butag. Happy Sunday. Blessed Sunday sa tanan. Mga igsoon, matod pa ni Saint Augustine of Hippo, kang pagbiya ang pagsaka sa langit sa atong Ginoong Jesucristo, wala nagpasabot nga mibiya siya kanato. O ang pagnaog ni Jesus isip pulong nga nahimong tao, wala nagpasabot na siya mibiya sa langit. Ano bang bakante ng langit? Sa iya ang pagsaka sa langit, wala po nagpasabot nga nabakante ang kalibutan, yang gibiyaan ang kalibutan. Kini mga igsoong pagsaka sa langit sa atong Ginoong Kristo, this is the image, hinani ang imahin mga igsoon, na si Jesus, dili iya nining kalibutana, kundili siya maghari. Siya dito sa tuo sa kamot samahan. Meaning to say, ang posisyon ni Jesus dito gyud sa langit. Unya, ang iyaang painumdum o ang iyaang saad mga igsuon ngayang ipadala ang Espiritu Santo sa iyang katawhan. Nya kini atong madawat diha sa bunyag. Ang Espiritu Santo nga gisaad sa atong Ginoong Kristo sa iyang pag-ingon ining ebanghelyo, busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, ug bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mo na mga igsuon, nagsangyaw ta karon dinhi sa sindangan. Kay naapil ta sa tibuok kalibutan. Mo na gitawag Katoliko, Katoholiko, Universal. O simbahan nga mokaylap o makaylapon. Katoliko, universal. Amen? Muna mga igsoon kani pagsaka sa itong Ginoong Kristo sa langit, nagpasabot ni na mo na itong goal, mo na ang ato ang kabuton, mo na ang atong panganduyon, ang katapusan nato dili dinhi sa kalibutan, kung dili dito sa langit. Mo na mga igsuon, dunay balita karon nga dunay mga na-scam. Dinhi sindangan, daghan, labason, perting daghan. Napagi krisis sa pamilya, krisis sa nasod, napagi political crisis. Nitaas ang presyo sa gasolina, puwerte naghana nga makapasamok nato dinhi sa kalibutan. But that is not the goal. Ang imong kasakit, ang imong failure sa kinabuhi, dili kana ang goal mga igsuon. Kini nga ebanghelyo nagpainumdum, ang goal mao ang langit. Mo nang mga pahinumdum mga igsuon, kung moabot kining mga panulay sa imong kinabuhi, bakak, korupsyon, kalisdanan, injustices, dili kana ang final word. Dili kana ang katapusan nga gisgutan ni Jesus nga atong kabuton. Ang atong goal mga igsuon, ang atong kabuton, mao gyud ang langit. Munang sa mga nasakitan, sa mga naproblema karon, sa mga nagipangpas-an karon nga mga konsumisyon sa imong kinabuhi, kaya pa ba nimo nga magmahigugmaon bisan og ikaw giilad? Kaya pa ba nimo nga magpadayon sa imong kinabuhi na bisan og ikaw nasuko makapaubos pa? Kaya kung dili na mga igsuon, di na ka makapasaylo, dili na ka makapaubos, na miss nimo ang goal nga mao ang langit. Mao ang pagsaka sa atong Ginoong Kristo sa langit mga igsuon, pagpahinumdum nato nga sa iyang pagpadala sa Espiritu Santo, sa iyang pag-ingon
nga ako magauban kaninyo sa katapusan sa kalibutan, hangtod sa katapusan sa kalibutan. Nagpasabot ni mga igsuon nga, bisan pag matapos ang kalibutan, matapos ang imong kalibutan o ang imong kinabuhi, muuban ang Ginoo, meaning to say, be loving hangtod sa katapusan. Be forgiving hangtod sa katapusan. Be humble, pagpakamapaubsanon hangtod sa katapusan. Kaya ang imong goal mao ang langit. Munang kanang imong kasuko, kanang imong pagdumot, butangi ginagluna o lugar ang imong kasing-kasing sa pagpasaylo. Butangi ginang lugar ang imong kasing-kasing sa pagpaubos. Kay dili lagi goal ang kasuko o ang pagpanimalos, makabalos lang ko, okay na ko. Dili ka na ang goal mga igsoon. Ay, kwarta lang ko, makapangurakot lang ko, maka-income lang ko, bahala ng kinaunsa. Dili ka na ang goal. Ang goal, ang painumdum mga igsoon, ayaw gyud ayaw gyud panikas diya sa imong negosyo, kung na kay negosyo. Kayo sa goal nimo ang langit. Maka-income ka, pero impierno mo ka, nawala ang goal. Ayaw gyud paningkamuti nga di ka masakpan sa imong kamaro. Masakpan, di lang ko masakpan, okay na. Dili ka na ang goal nga ako ang malipay, kung dili ikaw na ang kalipay. Ikaw ang maghatag o kalipay. Mao kini ang pagsaka sa langit, mga igsuon sa atong Ginoong Jesucristo, nagpadayag kini og paglaom, hope. Na kita nga mga imperfect being, mga malapason, makasasala, kulang sa kahibalo, dunay langit o kahingpitan, perfection nga nagpaabot nato dito sa langit. Kung kita magsunod kang Kristo. Munang painumdum kanunay nato mga igsuon, niining Domingo, ang atong focus dili ng imong kasakit, dili ng imong konsumisyon karon, dili ng failure sa imong kinabuhi karon. Ang pangandoy nga wala nimo nakabot o nakabot sa mga anak, imong frustration, dili ka na ang atong goal, kung dili ang langit. Mao nang pahinumdom, ayaw hunong sa pagpasaylo, ayaw hunong sa pagpaubos, ayaw gyud hunong sa paghimo og maayo, bisan pa man og sulayon ka sa kinabuhi. Timanin niyo yung mga igsuon, kining ebanghelyo, end part na ni sa sa ebanghelyo ni San Mateo. 40 kaadlaw si Jesus nagkuyog-kuyog sa mga apostoles. Namatay siya, nabanhaw. Pagkabanhaw niya, niuban pa si Jesus og 40 kaadlaw. Unya, nining ebanghelyo, doon na pagyapoy apostoles nga nagduha-duha niya. Mao na nga kung moabot ang mga pagsulay, moabot ang mga bakak na biktima sa scam o naglisod ka sa imong kinabuhi karon o gubot na kayong panglantaw nimo sa gobyerno, kinahanglan gyud ang imong focus mga igsoon. Pakusgan ang imong pagtuo kay basig lamunon ka sa mga pagsulay, sa mga kapakyasan, sa mga kalisod ni kinabuhi. Mawala ka sa goal. Nga ang goal mao ang langit uban sa Ginoo. Mao nining Santos Kamisa mga igsoon pangayoon ta sa atong Ginoong Jesucristo, ang kasing-kasing unang-una nga sama sa iyang kasing-kasing unang-una. Atong pangayoon ang Espiritu Santo nga maghiya kanato sa atong mga desisyon, dili mawala sa tuang goal, sa tuang katapusan sa kinabuhi, ang atong kabuton na mao ang langit.